You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello. Yes, hello sa tanan. Kumusta? This is episode 142 sa Dili Ni Advice. Kring, this is our arrangement. You will read the topic and I'm gonna react to it, okay? Yes. But first, before that, gusto na ko i-share unsa among topic karon. This is not a story, but this is just another top 10. Another top 10 pero about EVs. Cause ano yun siya, guys? in other words, electric vehicles. vehicles. Oo. Magtakil ta ng ano. I noticed a surge in I don't know if it's algorithm, pero daghan kayog ads karon about EV. Because nag-rise magod ang fuel prices. Diesel, gas, ana. So I when I look at my social media feed, ang mga tao daghan kay inquiry how much how much monthly amortization mga ana. So they're very interested. At I think lang ha, there's like a trend of panic buying EV or electric vehicles. Kuno. Napoy mga meme karon ng gawas kring nga ang Manila daw unsa to? Kalimot ako sa meme. Ang Manila is kani ang gibuhat. Then ang Cebu na malit og BYD cars niya. Ang Davao kay na malit og Chewy. Unsa to? Basta wala ko kasabot sa meme. Wala ko kasabot sa meme. Basta kay the point is, my point is, there's a trend right now that people are searching for or researching for EVs or electric vehicles because they're planning to buy because of the gas prices, fuel prices. Ana good. Okay? Kuya, So- po doy ka ng ang ilahang kwarta na ipalit og sakyanan EV. Ay dili sila gusto na igasto sa gasolina. Kay may pagmamalit na lang sila sakyanan. The logic of rich people. Dili kring uy, I had that logic uy. And let me tell you why later. I had that logic in 2024 when we bought our EV. I mean, bakaron ba nga, are they thinking na forever na nga 100 ang gasolina? Kay I'm thinking is temporary. I don't know. We can't control the world. Yeah, okay. Okay. If it descends into complete Chaos. Mad Max film type of chaos. Ano mga desierto na ta guys. Dune. Feral children. Charlize Theron. Oo. Basin. Lainaw. Ibaho kay tatanan anak ba? Na nagtanaw og Mad Max no. Bahuan ko sila magtanaw from the Wala. looks. Wala ko nagtanog Mad Max. Basta yung anak good. Ma-imagine ninyo kana nasa desierto niya way ligo-ligo. Gani no niya, igang kayo, singot kay ka, niya, abog kayo, balas kayo. Oh, okay kayo. Nag-leather jacket. Ay, oo ba? Asa man na, asa man luhi ka, o siyin siya, ana. Ay, nako. So, ano ni siya, guys? Gusto na ko siya i-tackle kay. Daghan kay magawa sa ako ang feed o mga BYD nga. Sorry BYD. Kay, to be honest, nag-consider man mi anang BYD before mi namalit aning amo ang EV. Before na mo gipalit amo ang EV nga lahi og brand, dili BYD. BYD jud amo ang gusto kay reputable brand. Kumbaga, mo na siya ang sa research na mo, according to our research kay it took years for us before to buy or to purchase that EV of ours kay dili man ta basta-basta mo palit og sakyanan in the million good na hapit. So before ka mo palit, syempre naadjud kay research buhaton. It took us years before getting to that point no. Pero na-consider na mo ang BYD pero wala jud in the end kay mahal sila. Mahal. Mahal di ay lahiw ang diferensya sa inyong Ay, gipalitron.
Oo, perting layo ajod. So wala Maba. mi na dayon. Oo. And thankfully nalipay raman pud ko sa among purchase. Nalipay kaayo ko sa among purchase. Dili kay nalipay raman pud ko. Nalipay kaayo ko sa among purchase. Anyway, that was 2024. Nasuko ko karon kay daghan kaayong EV nang gawas from BYD nga. I think they're hybrid models. Pero what they're highlighting in the ads is the 110 kilometer range. Nasuko ko kay nga no, if you don't know anything and you just have money, saan man pag-ingon oy? Dili man kumutuo nga daghan kag kwarta, bugo ka. If you have a lot of money, I'm sure you're very smart. 'Di ba? Pero kung tayo ba na itaugod nga kanang, hala, gwapo lagi nga sakyanan. Nakakita sa Facebook no. Hala, BYD 110 kilometer. Ana good ang range. Reputable brand. Wow, kaniya tong paliton. Wow, gwapo, sporty kay gnaw. 'Di ba? Pang bachelor. Wow, pang lalaki kay gnaw. Nice kaayo. What if di palit jud mo? Pero you don't know it's impossible man to say you don't know. I'm pretty sure nag-research mo pero ayaw mo ingana guys, ayaw mo ka ng palit og ingana naka 110 kilometers lang. Mura magtala. Unsa di ay Isa na may mo palit. 110 kilometers di ay sa ato ang mga viewers ay mga listeners na wala kabalo sama nako. Unsay naa ng 110 kilometers lang? For context, ni among napalit is ang iyahang range is 330 kilometers. Ay kalayog biya. Where will that take us? Makaabot mi og wait. Pila ka oras Tala ta kay nga co-pilot biyahe? Magulat dali lang ha. If your range in your EV is 330 kilometers, where will that take me from Kabantian, Davao City? Gidoks ang sariling Gidoks ang address. sarili. Dili na nako Gidoks na ang i-blip. sariling address. Ayaw na i-blip. O, nagdugay mag-respond si co-pilot. Siya, you challenged me with this question. Ano siya? Kadugay do kay siya nakatubag. Okay. Ooh. Okay. Ay, makaabot ko og comfortably, makaabot ko og Malay-Balay, Bukidnon. Comfortably. Nakapay mabilin nga battery. Pila na Kay- ka oras biyahe? Uy, Okay. So, Kabantian to Malay-Balay, how many hours? naghuna-huna siya. Na-challenge siya sa pangutana ni Na-challenge Darling. Oo. Naghuna-huna pa ang Indian on the other side. 3.5 hours. Oh, so makabiyahe ka og 3.5 hours non-stop without charging sa inyong EV karon nga napalit. Correct. Kuan na siya guys, comfortable na siya nga distance. Like naa pa joy mabilin nga battery. Naa pa jud. Kay nga no, ang Malay-Balay is 240 kilometers from where I am. From where I am, let's say 100% akong battery karon. 330 kilometers. So 240 ako magasto from here to Malay-Balay, Bukidnon. Napa ko'y mabilin what? 90 kilometers. Maka-charge pa ko dito. 'Di ba? Oh, dapat mag-charge ka pag abot nimo didto para makauli ka. Oo. Wala ko'y anxiety. Kay makaabot pa ko dito comfortably, makalibot pa ko sa city, naapay nabili na battery. 'Di ba? Pero ang kanang inyong ginatanaw na BYD na 110 kilometers. But I'm not sure if it's hybrid. Pero kung dili siya hybrid, mas worse dyan nga news. Ang 110 kilometers, guys, maabot mo og, for me, kung gikan kong Kabantian, maabot ko og Highway 81. Di na ko kutob, tas dili na ko ka-charge. Dapat mag-charge ko pag abot dito. Wala pa yung chargeranan sa Highway 81. Pila ka oras gani ang biyahe gikan diahan to the Highway 81? 1 hour, 1 hour 10 minutes. So 1 isa lang hour, ka 10 oras. minutes. Oo. Oo, isa ka oras lang na biyahe. So kung traffic diri sa Davao City, makulbaan ka.
makulbaan ka, oy. Labi na kung wala ka naka-charge daan sa balay. Oh. But this is the thing. If you own an EV, you don't just kanang it's a lifestyle change man gud siya, Kring. It's not like gas nga kanang pwede ta mo lakaw anytime, hapit ta gasolinahan kung makulangan jud ta sa ato ang range, like kailangan pa nato mo biyahe layo, magpagasolina ta, it takes 2 minutes, 3 minutes. Ana lang na. When you buy an EV, it's a lifestyle change. Kailangan nimo og plan gyud before ka mulakaw. Like you know where to go tomorrow, dapat mag-charge na ka karong gabi. Ana na siya. Dili siya kanang ingon nga na dili ka pwede maging spontaneous ba? Ana, wala spontaneity anang mga kuan. EV. Dili pareha sa gas kay everywhere you go, there's gasoline stations. Oo. So let's talk about the truth about owning an EV from someone who actually owns it. That's me. That's me. Mao ba? That's me. That's me, guys. That's me. Let's talk about it. The pros and cons. Mao ba? Siyempre naman joy positive ang gas. But there will be a bias in this podcast. Kay ako gani ang nag-own og buwang. Ako, I can't say anything. I can't say anything about it because I'm a commuter. Kay balo ba ka? Nagtaas Wala ko kabalo. ang pamasahe sa mga jeep, no? Ay, Mhm. magtaas or nagtaas? Magtaas daw ang pamasahe sa jeep from 13 pesos to 15 pesos. Mhm. Pero, naglagot ko kay ngano. Yan naman. Karon, Mhm. 15 naman gani ang ginakuha sa ako ang pamasahe kung dako akong kwarta good. Kung mobayad ko Ang 100. ikambyo kay for the 15. O For the ang 15 ikambyo kay gikuhaan og 15, So ano nag-advance? nag-advance. Tugay na kayo na ba? Basta naagi ubang driver ingon ana ba na ko kanang dako akong kwarta kay tuyoon nila kulangon ng kambyo kay para maulaw ko moingon nga kulang og 2, kulang og piso. Ya ako man hindi kaingon. Murag maka-anxiety bito na mo ingon ka kanang kulang lagi nagpiso. Tanawon ka sa ubang pasahero. Ganino? Gipangita niya ang piso. Gijudge O gijudge ka Ganino? sa mga pasahero. Oo. Maunang dili na lang ko musulti kay kulang og 2, kulang og piso. Di ani na lang, you have to change your mindset. Dapat 15 na sa imuhang mind ang minimum. Para Mao dili na gani. magsakit imong dughan. Maugani Unahan na nimo. akong ginaisip. Tapos i-reverse nimo, Kring. Kutay kambyo 12 or 13 pesos lang ang gisingil sa imuha, 100 imong kwarta niya gikambyoan ka og 83. Ay pila day 87. Oh, kay ano lang ang gisingil sa imuha 13. Mm. Oh. Ikaw ang masuko. Nganong sobra? Ikaw ang masuko. Nalagot ko. Para Nagoy- mm. Nadyo'y usahay ba na kanang dili na nakukuha ng kambyo kay layo kaayo ang driver. Unya kanang wala ko'y mental energy to get my change. Good. Mo na. So dili nimo kuan imong 87 nga kambyo. Ay, dili ang dos ba? Okay. Masakit po dos. tatundugan sa 87 no. Oo, Kay kuan na siya. alam nga. French fries na siya. Oo. So, mo to ang ako ang kaligot-kot as a commuter. Sa karong mga oil price hike, whatever. Pamasahe hike, whatever. O niya, magsugod na ta. Unsa man na to ang sinugdanan dere. Sige daw. Unsa man ang kamatuoran kung na nag-iyahan ka og EV. Grabe po niyang paningkamot anang Bisaya oy. Panag-iyahan na nag-iyahan is if you own. Tama ba niya akong Bisaya na nag-iyahan? Dili naka-reputable source. Oh my gosh. I'm sorry, guys. This is Best Academy. O niya, number 1. Ngano number 2 naman nila sa imong note? Asang number 1? Pero number 1, nasa taas. Asa naman ka? Ay, okay. Sige. Number 1. So, mas barato ang daily driving sa EV. Pero, Mhm. mahal ang entry. Mm. Nga naman. Alangan kay sa di ay. Kutahay ang gas 70. Barato na ganina.
Kay kita lagi ko with my own two ass, one bald eagle. Nakakita jud ko nga ang gas karon is 74, 80 plus ang mga ana na sa mga gasolinahan. O kayong mga gasoline station ang uban kay naga take advantage. Ano ba na? Diba? I'm telling you, rich people don't have conscience. Kailangan sila mag-una, mag-advance. Nanawa si Hello? darling guys. Hello. Come back. I ain't cutting this out. Come back right now. Come back right now. Like, I'm going to send you a message. I'm going to go on Facebook. And I'm going to switch to my own profile because I'm at the Dilini Advice profile. And I'm going to send you a message. Come back, darling. Oh, there Nana ko. she is. She's back. So, Yes, diba, hello mga kaibigan. Oh, you're back. So, yung ani ni siya, guys. Oh, Kung tayo ang gas is 70 per liter. Niya ang kuryente is 11 per kilowatt hour. Actually, dili pa 11 karon pero let's say 11. Kay 10.6 something man siya sa Davao Light karon ang per kilowatt hour. Okay? Tapos, ang gas is 70 per liter. So, let's say, i-compare na to, amo ang sakyanan is Nanobox man siya. Nanobox, Dongfang ang iyang brand. Dongfang Nanobox is 7 kilometers per kilowatt hour. And then, ang Wigo, sa Wigo na to ni-compare kay, muni ang so far, pinakatipid na hatchback car, kanang tipid mo consume og gas pa. Let's say, ang average sa city driving is 12 kilometers per liter. Let's say. So, ang Toyota Wigo is 5.83 per kilometer ang imong magasto. So, for kada kilometro nimong dagan sa Wigo, ang imong magasto sa gas is 5 pesos and 83 cents. Let's say size na lang. Yeah, round up na to, round up. Ang sa amo ang EV na Nanobox, so for every kilometer na mong dagan, ang among magasto is 1.57 pesos. Let's say dos na lang. Yeah. Dakog biya. So, kuntahay lang ha, ang imuhang trabahoan is 25 kilometers away. So, back and forth, 50 kilometers. Let's say, nagpuyo kag kabantian, ang imong trabahoan kay sa Mintal. O let's say, 25 kilometers na nga dagan padulong, another 25 pa uli. Okay? So, ang imuhang Wigo, nga sakyanan, ang imuhang magasto nga fuel per day is around 292 pesos per day. Or 300 pesos per day. Depende kung asa ka nagpagas. Sa amo ang Nanobox, ang amo ang magasto per day sa 50 kilometers is 78 pesos per day. Barato. Oo. Meaning, dako kayo siya biya, guys. Dako kayo siya biya. Pero, nawala na po Puts, ko. darling. Hello. Sige, man siya kawaoy. Hulaton na to siya mga kaibigan ng ating advocate ng EVs. Ano masasabi niyo sa EVs? Are you considering buying an EV? Tell us in the comments below. Are you not considering buying an EV? Tell us in the comments below. Are you considering a regular car over an EV? Tell us in the comments below. Yes, hello. She's back. O gani no. So, ang dako kayo ang tipid na mo. Pero, tinuod tong giingon ni mo ganina nga. Ay, giingon ba ni mo? Wala ni mo gihuman ang basa. Mas mahal ang entry sa EV kaysa sa mopalit ka gas nga car. Kay ang usually, pag mopalit ka og kanang sakyanan nga gasolina, nag-offer sila og 0 down payment or 1K down payment, piso down payment. Straight monthly na halos. Oh, murag ana good. So mas dali siya i-acquire pero ang EV man good kring kay wala pa kayo banks naga-offer ana kay I don't know what they're afraid of. Siguro kay new siya sa market so they don't know the depreciation
value or unsa ba ginawari sa bank. Pero anyway, dagag bank pa ang dili ga offer og EV. So wala kayo kay, I don't know kung true pa na karon, pero back in 2024 we had a hard time finding a bank to back our loan, kay not because kanang unsa ni kanang walay capacity to pay, kabuang mag-utang-utang dili kabayad, pero ang worry sa bank is wala pa sila nakapalon og EV before. Katong 2024 to siya nga time nga tong nagkuha mi. So naglisod mi pangita og bangko. Pero ang eventually nahagbong mi sa BPI mo, sila ang una nga nisugot nga mag-loan ang kami for EV. Kay kung ikaw madto kag mga ay katong 2024 niya, katong naga-scroll kog banks yan, na mga auto loan page ana good. Papiliun ka sa drop down, what car ana good. Wala jud amo ang car didto. So mo nang maglisod mi og pangita kay una sa tanan ang pangalan weird kayo, Dongfang. What is Dongfang? It's the brand gani no. Oo, of course, Chinese. But it's the brand. So, maglisod mig pangitaan na og mo bank na mo support og ingana nga loan because new ang brand sa market, new pa jud ang EV sa market. So, nadoble ang pagka-new niya. So, mo na siya. Diya, na nagkalisod mi ato nga time mangita og bangko. Pero eventually na kuan naman po. Pero the downside of that is since walay bangko at the time na mo support ana or naglisod mi, meaning walay promo. So you have to really pay the 30% or 20%, pila ba to among gidaw, nakalimot na ko, pero around 20 to 30% down payment, which is dako. So mo nang niingon si co-pilot nga mas lisod ang entry sa EV kaysa sa kanang normal cars, kanang normal gas cars, ICE cars. Walay promo na kanang zero down payment and everything. Oo. Pero I don't know now. Basig daghan na. Kay, grabe man ang popularity nila in the past months. Grabe man, Jud. Naswertihan lang mini naknak kay una-una lang mi gamay. Kay, kadtong time man good nga nag-decide nami nga ibaligya na namo among gas nga car, katong Ertiga namo. Nag-decide mi kay ang among magasto lagi sa gasolina is 15K per month. Kay layo man gud ang eskwelahan sa akong anak. Na ako sa kabantian, yang eskwelahan na sa Mintal, sa Tugbok actually. So not just Mintal, it's Tugbok jud. Yeah. Mo na day muling, ibalin din mo yung anak sa dool, magbuot day ka. Wala may laing Pisay good, kadto raman ang Pisay diha sa Tugbok. So wala mi choice, di ba? Boarding house din mo yung anak dito or kana ipadorm din mo yung anak. Anong kinahanglan maihatod na adlaw-adlaw, magbuot day ka, dili day ko gusto nga. Akong anak malayo sa amo diba? Advance na sa mga rebuttals. Oo, i-advance akong rebuttals kasi ling i-dorm din mo dili ko mosugot kay gusto na ako every dinner kauban mi magkaon mi dungan together magbuot. Ay pagbuot. Di ba? So mo to naka-decide mi nga for a year na mo gi-drive ang Ertiga, abi na mo kaya ra, manageable lang ni, kaya na to ni pang 15K per month nga gasolina, kaya na to ni ana mi. Ginakuha na mo, gina-convince mo sarili, pero in the later part na before the car was sold kay morag naghirap na jud mi kring. Hirap na kaayo mi niya, dili ba na kanang dili ba ka pwede mo ingon di na lang ihatod mo anak. Dili. O dili sundoon. Ling i-carpool din mo, mo po na wala po na mo na naisip ato nga time. Di kay katumang gud na time kring ang 15K per month anak ko, wow, gisunog lang. Literally. Gisunog lang nimo ang literal siya kay pagpalit nimo sa gas 15K, gisunog lang gina sa masakyanan. It's burning energy. That's why it's running. So anak ko nga kanang 15K monthly naman na Monthly naman na sa new car. Mao. Anak ko, monthly naman na. Which is true. Mo dyan na among monthly jud pud karon sa kuan. Sa amo ang EV, 15K. So, mo dyan na. Mo na amo ang story. Nganong naing anak mi. Naabot mi anak nga point kay tungod anak. Nganong wala di mo gi-carpool. Magbuot ka, wala na mo na naisip. So, ang gigasto ninyo sa gasolina sa una, karon kay gigasto ninyo sa bag-o nga sakyanan. At least makita na mo, dili siya sunog.
Nagbayad mi og 15K. Actually, dili siya 15K, 14 plus. Pero i-round up na lang na to. Ang among gibayad na 15K, dili siya in the air, nothing, bubble, popped, wala. Dili siya yung ana. Ang 15K, we can see it. We can see it right there, nakapark. Ana lang. Mo na among ginaisip, murag girl math ba? Ako ang girl math, mo na akong girl math. I believe your girl math. Mo gani, di ba? I Naisip believe it. mo. Mm-mm. Oo. So karon ang mga tao, I think they're thinking the same. Na girl math sila. So instead of paying for 130 per liter nga diesel sa ilang pickup truck, kay uso ba ang mga Ford Ranger, mga nga, di ba dagko kayo, mga diesel man na sila, or diesel ba sila? Kasi from what I know, ang mga dagko nga sakyanan diesel na ang gamit or mga van ana good. So, ang isip siguro sa uban baka instead na magbayad ko og kuan ka ng Nawala na po si nawala Darling, na pud guys. ko. What the hell? Why do you keep on leaving me? Pangita pud ani nga ano eh. Leaving me. Let's wait for Darling to come back. And while we're waiting for Darling to come back, feel free to leave us some comments down below. What do you think of EVs? Are you considering getting one? Are you not considering getting one? Huy, Converge. Naunsa naman yung Converge, uy? Puri gaba jud mo nga service ba? Mawala na pud lagi ko, paputol na jud ta mo ba? Tinood ka? Converge. Converge. Hmm. Naminaw mo? Lain kay batasan ning Converge. Uy, Converge ba ang kuan? Internet ni Sherwin Nabol? Sige po siya reklamo sa iyahang Facebook. Mao ba? Uy na kaayo. Uy na kaayo. Unsa may sala na mo sa inyo ha? Nagabayad man mig tama. 'Di ba? Actually, advance me kay among bill permente negative. Mo ba? Advance me og isa ka bulan permente. Oh, magbot lagi mo sa amo Converge. Kung dili ko gusto magguba ang internet, ayaw guba Dapat. Tarungon ninyo ang inyong serbisyo. Maglagot ko ha. Asa na ko? Naglagot na ko. Number 1 pa ba? Number 2. Sige, Daliw go. na to ni B. Taas kayo ba? Number 2. Maintenance is low until it's not. Nga naman. Alangan kay kabalo ba ka since 2024, 'di ba ang normal cars kay magpa PMS man na sila every 5 kilometers and then every 10 kilometers. Basta every month, every 6 months unsa ba? Wala kabalo unsa nang kalimot na ko basta ang mga normal cars katong mga gas kay nagpa PMS na sila every few months and then What magbayad is na sila dako. PMS? Hello? Ambot. What's PMS? Kanang kung murag maintenance sa imong sakyanan. Pang maintenance sa sakyanan mo ng PMS. Bright. Oh, di ay na. Mauna siya ang meaning. So naa jud ay PMS na ang mga sakyanan niya. Karon kami since 2024 first time na mo nagpa PMS last week. Ay, okay. Since 2024. Dugay Oo, so kaayo. 2 years na. So mag 2 years na mi bag-o mi nag kabalo ka wala man koy maintenance ang EV. Nag-adto lang gyud mi kay ang brake pad. Ay, okay. Ang brake pad kay murag magtingog na, murag bakal to bakal na siya, dili na siya rubber to rubber. Ay, hala ka. Ay, kahadlo ka. Mura siya bike gani ka nang pag mag-brake ka mo tingog. Ana. Gani, no. Kulbaan, Oo, so ay. nagpagkambyo brake pad, and okay naman siya, ana lang good na istorya. Pero walay change oil, walay mga ana. Kay dili man oilan. Oo. Pero ang disadvantage lagi sa sa EV. So walay, di ba ang advantage kay walay maintenance, walay oil change, walay anything. Siguro magilis kag ligid ana kung hilis na. Pero kung di ka kabalo mo drive, mahilis yun na. Mahilis yun na dayon, hiwi pa jud. Anyway, pero hot ba kayo mo drive si Nathaniel Blanc? So, antod karon okay pa jud ang mga sakyanan. Depende mo na sa driver pod gring. Ay, di ay Good. ba? Oo. So, ang disadvantage po lagi kay once na ay maguba pod nga dako. Once na ay maguba, dako pod ka gasto. Oo. So for example, kaning amo ang sakyanan kay nabanggaan, nalagputan og jeep actually. Katong giingon ako sa inyo nalagpot ang Nalagputan og part sa jeep.
Oo, nalagpot kay sa kataya sa jeep, nalagpot ang iyang rim, part sa iyang rim nalagpot na adto sa among windshield so nabuak. Oo. May gani kay naka-insure siya kay kung dili siya insured makabayad mig 80,000. Grabe, So, no? diretso dako, oo niya. Pag maguba po ng battery niya, Kring, dako po ka gasto. Siguro nasa mga 200,000, ana good. Oo. Pero so far, wala man jud buyag lang. Wala man mi naka-experience pa, ana. Kanang sa mga battery ba, in terms of battery. Okay man jud kaayo among battery karon. And in fact, katong kuan lang, December ba to nang tumig Buda. Wala jud problema ay. Wala jud may problem. Kanang mga range. We don't have range anxiety. Tungod lagi sa among 330 kilometer range. Ana good. Makaadto mong Buda o makauli pag yun mo na walay charge. Oo. Oo. Perfect. Oo. Sige, go. Number 3, range anxiety is real, especially sa long trips. Sa imo nga na-mention, bago lang yun kaayo karon lang, na maka-long trips mo. Kay nga naman. Kung daily city driving, walay issue. Walay issue. Makauli man jud kag balay, bukang man ka. Pero kung long road trips, kailangan planado jud siya. Planado siya. Dili ka ingon nga spontaneous ka na. Hala, ato tagkuan. Pinakalit ba? Ato tag kapatagan. Dili, pwede. Tas kailangan nakaplano jud siya, like nagsabot gud mo daan kung asa mo manglakaw kay dapat mag-charge man good mo. Mag-charge ka sa pagkagabi pa lang. Oo. Tas nako ingon kani mga BYD ba, nakakita ko video, isa lang noon to ka video. I'm just being honest here. Nakakita ko isa ka video from a sales karago mga car salesman sa BYD. Gipahambog diya ang BYD nga paspas do kayo mo charge. 110 kilometer to nga range ha sa BYD. 5 hours daw to full charge. Nakaingon ko, pangit lagi. Pangit lagi ang BYD. Ngano man to? Kaya nga no, among 110 kilometers lamang. Di ang amo is 330 kilometers. In 6 hours, maka full charge me. 20% to 100. Ay, okay. So nga no. 300. Gani, nasuko ko, ano, basig, feeling na ko ba, di ba? Syempre, kaya na fear mongering of oil price hike. Di mo siya fear because it's a real fear na naman good, nakita naman natong presyo. So, ang mga tao, naga-consider og buy og EV. Karon ang BYD, feeling na ko ba, old models ni or kanang mga wala na sa China ba, dili na kanang mga dili na updated models. Phased out model, tas ibaligya diri. Feeling na ko ana kay ngano ibaligya pa man wala pangit man kay nig range ana good so murag pangit na pud ani oy wala lang nakaingon lang ko luoy kayo nang mo palit dapat naa kay short term version ani nga episode kay para spread short form short form like pang reels kay para i-spread nila ang word. And for more information, listen to episode 142 sa Dili ni Advice. O, giingon na nimo. That's the cut. That's the cut. Mo gani na akong giingon. Maluoy ko, ayaw mo palit, anak. Guys, kanang mga, basin hybrid po to na model, no? Kay kang hybrid manggod, makagas ka, and then your range anxiety is gone. Pero, what's the point of buying a hybrid car now? Kung magtaas gyapon ang presyo sa gas, nganong nipalit kag hybrid? You have to consider full EV. Ang full EV, dili jud ka magas at all. So, I don't see I can see the point if you will buy a hybrid EV, siguro ang imong ginaisip kay frequent imong long trips o mo kasabot ko nganong palito nimo tong katong gamay kaayog range na 110 kilometer pero hybrid EV di ito makasabot ko nganong gipalit nimo to kay siguro ay frequent ko gaulig dyan Sunling so dili ko pwede nga nang walay gas o sige kasabot ko pero kung pareha ka sa amo og usage ba nga city driving jud ang primary niya nga use good ngano mo palit kag hybrid? Unya, kung hybrid na lang man imong paliton, nganong kadto? Nga 110 kilometers. Ayaw jud, makaingon ko ayaw mo pag luoy ka ayaw mo. Milyon, sobra milyon ba yung mga BYD ay. Nagi uban sobra 2 milyon. Mahala ba ana? Ayaw mo pag ana. Sayang ka inyong kwarta. Inyo commitment ba na kan mag-loan ka sa bangko? Commitment ba na? Humanon jud na nimo.
I know the commitment, it's very hard kay katong nag-utang mi og katong first namong car is na brand new ha. Kay before ana na pa may second hand car sa una, mo man to among first gyud katong gipalitan mi sa among daddy nga si Daddy Ondoy, gipalitan mi og Kia Avila ba nga second hand. Mo to among first gyud. Then nagkuha mig bag-o katong Suzuki Ertiga na commitment jud siya ay kailangan nimo humanon ang loan. Kailangan jud nimo humanon lain pug dili. Tapos kumukumit ka og loan nga 5 years. Nagay ka ron 6 Dugaya, years na ano, mga loan. Gani kumukumit kag ing ana ngano mo palit kag ing ani nga klaseng EV. Kanang 110 kilometers. Nga naa na may 300 plus. Mas barato pa jud. Kanang amoa barato naman na. Kanang amoa ba? Barato man na. Siguro di sila mo consider kay pangit. Di, compared good sa uban, sa itsura ba, sa itsura, dili di siya. Ako ha, bias ko. Cutean ko sa among car. I love it, I love it, I love it. Ana good. Pero kung open-minded man ko, so i-consider na ko ang ilang point of view no nga. Gwapo tan-awon to mga BYD kring kay crossover siya ba. Mura siya kanang sporty ug now, ana mura pang angas kayog now ba. Kay amo amang mura mo jud pangkuan jud siya, pang pamilya man jud siya kayog now. Kanang mura ana good. Pampamilya siya, hindi siya pang sports. Oh, pang pamilya, not pang sports pa. Ana good. Makaingon ka basig kung maulang na ang inyong consideration nga mo palit mo sakyanan tungod sa looks na maluoy jud ko sa inyo ay ayo mo pag-ana oy. Ayaw mo pag-ana kay ang range ba 110 kilometers no asa man mo kutob ana oy kada adlaw mo charge. Nya 5 hours pa jud. Oh, kapuya ana. Unya, gamay ra pa jud kayo katunga sa inyo hang battery. Dili katunga sobra pa oy 1/3 ra. 1/3. Oo. Ang sa naman mo. Dagan biya kayo 300 kilometer na or 400 na ana magani 500 karon na mga kilometer range katong mga bag-o jud na model tong sa VinFast na brand na sila 500 plus kilometer range na EV. Sus makabiyahe jud mo Gobernador Generoso ug Mati back and forth walay charge makauli jud mo balay. Dili mo makulbaan nga mas stuck. Dili. Ay, muna, makaingon jud ko. Nganong dugay man mo mag-charge? Nganong dugay mo mag-charge? Nganong dugay kayo inyong charging? Amo 5 hours lang or 5 to 6 hours from 20 to 100% na siya. 20 to 100%, 330 kilometers na ay grabe man mo oy. Luoy ka ayo nang mo palitan ng mga BYD nga tag 100 kilometers bo. Murag hate lagi ni hate podcast ni hate episode ni siya sa BYD ay lain kay ko. Sa that particular model lang ha katong naman siguro sila 300 kilometer nga kuan model pero ang ilang gina-push manggod sa market sa akong algorithm ba sa mga ads na sponsored kay kanang katong 100 kilometer jud gring lain kayo. Dapat gani magkuan ka unsa tawag gani? PSA. Short form PSA. Public Service Announcement. Mo na to siya. That's the cut. Public Service Announcement. Anyway, padayon. Charging is convenient if naa kay home charger. Which, kung mopalit ka og sakyanan, dili ba naa kay or ikaw pa magpa-install sa imong sariling home charger? Sa amo ang case, wala siya pakapin charger. Pero as far as I know, ang BYD nagahatag sila free charger sa balay. Okay. Okay. Pero sa amo wala mi free charger. Tas kay ngano ang amo among charger kring is portable. Madala siya maski asa. You can charge anywhere. Makasaksak ka sa everywhere. Any outlet. So, kung kung kintahay lang galing mahotdan ka og kuryente ay battery in the middle of nowhere, pwede ka makisaksak sa usa ka balay. Bayaran lang nimo no. Oh, nabuhat na namo na. Nabuhat na pero okay. dili mi lobat gitestingan lang namo ba kung pwede ba ta pwede ka taka ng nag-scenario mi ba pwede ka ta mohangyuan ng mga tao kung maki-charge kung mosugot ba. Nisugot man pud kring naki-charge mi sa ilahang sa downtown to sa Davao City ba ato mi sa may dako daw tas nagpark mi dito niya naki-charge mi tindahan siya og kanang mga window tint
Tas nag-try mi, pwede mi makisaksak. Oo. Tas nibayad lang mi sa iyahag 100 ba to? Oo. Pero naka-charge jud mig dugay dito mga 2 hours siguro. Naghatag mi sa 100 bisan di ba? Or kuan lang good ka nang gitry lang good namo pero never jud na may tabo sa inyo oy na mahutdan sa tunga-tunga sa dalan kung responsable mo nga EV owner. Kay like I said, you can't be spontaneous with your EV. You have to be planning where you want to go before you go. Kung EV na mo, kay lifestyle change man jud siya. So, dili na siya pwede nga mahutdan jud mo sa tunga-tunga sa dalan. Kung mulakaw jud mo nga 20% lang yung battery, bye jud mo. Bye. Lang good. Oo. Unya, sa number 5 ni mo na point kay charging is lower than gas. Kay kung magpagas ka, pila lang ka seconds. Minutes lang di ay minutes. Pero kung mag-charge ka, kay hours gyud. Hours. That's why muna ang disadvantage jud. But is that really a disadvantage now? Nga kanang mag-charge sa pag matulog, let's say matulog ka, mag-charge ka, then pag mata mo full charge na siya, is that really a disadvantage? Burden ba jud siya? Mura ra gud ka nag-charge ka og cellphone. Gina-charge man na nimo matag gabi kada tulog nimo. Ana good, burden ba jud siya? Kanang kung planado jud nimo imong lihok, mo charge jud ka. Kanang in the time na kanang wala pud kay ginabuhat, naramos balay matulog. I-maximize nimo ang time good. Like I said, kato siya ang advantage sa gas is makatubil ka og pila lang ka minutes ana lakaw na dayon mo. Pero disadvantage ba jud nang mo charge? I don't think so. Sa karong panahon na, dili na siguro no. Dili na. O nya, kung mag-charge ka, mag-degrade ba ang battery kadugayan? Kung tahay o ma-charge ka niya, dugay ni mo matanggal sa saksak. Kay battery degradation is real. Oo, it's real. Kay ang battery man gud sa EV guys, mostly lithium ion. The batteries that are in your phones, the modern phones right now, mo man na ang iyang battery. So, kaniya ako ang cellphone, how many years is this na? 3, 4 years? Pila ni? 4 years na ni. 4 years old na ni. So, kung 4 years old na ni, I can see the battery degrading, pero not very much. Dili siya noticeable. Dugay gyapon siya malobat, but not like before. Anagod. Kanang sa cellphone ako that's what I'm saying. So, right now, kaning amo ang EV, ingon pa ni naknak, nakapansin na daw siya og degradation sa among battery. So from 330 karon na siguro mga 325 ana daw ang range. Pero kuan na siya guys, 2024, 25, 26 mag 2 years na ni among car. So dili gyud drastic gani kayo ang change sa battery or ang degradation. Dili siya ing ana ka kuan ba? Ka OA, ana good. Pero normal lang jud na siya. Masking sa inyong cellphone ing ana kay battery gani no. So mo na siya ang kuan. So kung battery degrade, pwede ra mailisan pod. Okay, that's the thing. Mo na ang disadvantage sa EV kay pwede siya mailisan but it will cost you in the 100,000s. Kay per kuan man gud siya, dili siya kanang say tawag ani. Like kung kani nga battery ang isa ka battery lang sa the whole set of batteries, ang isa ka battery lang ang nalobat, dili man pwede nga kana lang imong pulihan. Kailangan mo palit ka atong set. Mao ba? So kung paliton nimo ang set, mahal siya. So mo na diha ta na disadvantage. Pero like I said, for us wala man namo siya na feel jud. It's still running and the battery is still at its peak condition. Mo na akong maingon jud. O nya, dili po siya pinakalit. Hinay-hinay lang siya na pag-degrade. Oo, mura lagi sa cellphone ninyo. If you can notice, sa first ninyong purchase, grabe dugay malubat. Then kadugayan, murag ka ng gamay kuan, kay gamay na lang ang iyang kuan. Battery, murag ana, good. Ing ana ang comparison nako sa iya ba? Kay the same man silang battery. So, ing ana, good. Oh. Next. EVs are quiet. Too quiet sometimes. So what's the problem with being quiet? Wala ko'y problema ana. I don't know if it's a disadvantage pero for me wala man kailang po.
Naman siya tingog, uy, dili man, kayo ng inyong ginaingon nga, walay tingog. Naa siya tingog. Morag na ay padulong robot. So, pag-ingon, paminawan na lang ninyo pohon. Ay, di, mag-post na lang ko grill na magdagan si nak og car niya, nako sa gawas niya. Paminaw na to ang tingog niya. Dagan kay kag gina-promise na reel ba? Ang gusto nako na reel na imong buhaton is about this topic, the shorter version of it. Kay para sway nimo ang mga tao away from the 110-kilometer BYD car. Gani no, kapoy man oy. Pila naman naka seconds? 30 seconds. For more information, listen to episode 142 sa Dili Ni Advice. Mao ba? So, next. Cold weather. Ay, apektado dahil ang mga EV sa weather. Kay cold weather, less range. Anong gilista man nimo ni Copilot? Copilot, don't do napod this siya. again. Hala na, wala na po siya. Oy, nawa na pod ka. Pangita ni internet, oy. O ya, karon mga listeners na nadunggan na ninyo so far ang 8 points. The truth about owning an EV. Are you still considering an EV? Or are you still considering a gas car? Do you think the prices karon sa gasolina is permanent because it's like 50%? A 100% increase? Are you still considering a gas car? Or are you now considering an EV? Let us know in the comments below. And Darling is back. Paputol na yun ako ning Converge. Ipaputol na dyan ni siya. Hala ka na. Yawa jud kayong Converge ay. Yawa ang Converge ba? We Converge na minaw mo, napaulawan na jud ko ninyo many times. Humiliation, may I help you? You have been Good. humiliated. You have not been served. You betrayed me. Pero ang cold weather dili man ta affected ana, so I don't know how true that is. Kanang kung cold ang weather, less range, I really don't know. But we can't be affected by that ever. We are in the equator. Gani, no? Unless mapanjeya lagi ta. Mapanjeya ta no. Maato ta sa South Pole. In a million years, maybe. No, in wala. several million years. Amo lagi. Oh yeah, software updates are both a blessing and a curse. Why? Ambot di Copilot. Hoy, FYI, ang amo ang car is an offline, has an offline head unit. It's not online. It's not like it depends, the car, actually, murag manual among EV. Mo lang na ko masulti. It's not dependent on computer or what. Basta, mag-work siya nga walay wifi. Yun sa ba? Uy, nga naman ingana man mo. Na ako'y mga makitaan sa Reddit ba na kanang dili daw sila kalarga kay naga-software update ilahang Tesla. Wala mi ana. Dili ko ka-relate. Wala mi ana. Walay software amo. Ay naay software pero music. Mao siguro ni ang pasabot no kanang mga Tesla siguro ang pasabot ni Copilot ba. Abasin. Ayun na lang mo pa Tesla. Unya na aday uban na kanang dili nila ma-open ang ilahang sakyanan kay Offline, oo. offline or kung dili nahutdan og battery. Unsaon man na? Guys, mura jug manual among EV. Ang amo agong kanang lock unlock, dili siya kanang kuan, kanang di ba sa Tesla ba to katong walay mga manual locking, kanang wala na tong pislit or katong i-ana nimo i-switch nimo ang Mechanical physical lock. Oo, physical lock dyan niya. Wala naman nga na ang ubang EV kay kuan na siya marag remote or push button basta computerized siya. Sa mo dili guys. Kay kanang mura jud manual, kay kanang na siya ana ba switch nga ikaw jud ang mga unlock sa imong sarili. Ana ba? Nga good. O gani tapos birahon pa mechanical pa ang ang door hinge. Ay dili ang hinge. Oo. Like ang abrihanan sa portahan ba? Mechanical pa kay siya. ipul nimo siya. Oh, dili pareha sa atong mga ubang sakyanan nga pinduton para mo abre. Dili ing ana amo mura lagi manual lagi amo ang EV. Mura lagi tala.
Ganahan kay ko. We love it. We love it. We love it. Oo. Kumbaga, kung ignorante kag EV, di ka gusto maigno sa computer, murag perfect itong amo ang car sa imo. Kaya kanang murag siya kanang taxi sa unang panahon nga kanang Nani. Uya po. Dili, aircon kaayo. Tugno kayo mong aircon, guys. Ay mo pag-ana. Tama na siya. Ay, oo. Usay gina-off good na mo among aircon. Grabe nakatugnaw. Murag kuan kayo. Murag gusto manunggab. Anak go, dili na. So, mo na to. Unsa man number 10, you're kind of tied to the ecosystem. Di ka ka-relate, ane? Kay EV Dili ownership pod. feels like owning a phone. Apps, accounts, software locks. If the company messes up or shuts down features, apil ka maapektuhan. Wala lagi mi ani, guys. Ang Dongfang, wala sila central app where everything is there na kanang na imong thumbprint. Ito wala jud ing ana sa mga guys. Among lock is dili thumbnail. Thumbnail dili thumbprint nimo kay ang uban kay kanang pang ang ana na ba ang unlock or kanang biometric na siya ba dili man ning ana mo a physical key jud siya kung mag-abri kag portahan gilak nimo anaon jud nimo or remote na may remote tong amo ang car kada kung usual good kana para sa Toyota Suzuki ano tut no ana ngana lang good pero dili gud ingon na kanang nag software jud ana dili man so mo lang to. Okay. So that's your information coming from an actual EV owner. Wasig na curious lang mo ba nga unsa man jud ning mga gas cars versus EV cars ana mag-switch na ba ko ana ako kay advocate man ko for EVs no pero not every EV kay nay basahan ninyo ang specs guys ayaw mo palit ato mga gagmay og range kay kamo ra giilad ana. So, dapat ang pangitaon nila na range is 300 kilometers per battery, per charge. Yes. And above. Per full charge, dapat at least 300 gyud. Practical na jud na siya makaabot na mo tagom, makabalik pa mo nga walay charge. Makaabot mo og nabunturan, tas makabalik pa mo walay charge. Makaabot pa mo og pantukan, makaabot pa basta daghan kayo tag ma-compare anang 100 kilometers uy nga asa ra man mo kutob ana di na pa jud mo kabalik. Gani no, luoy kayo mo, you'll be stuck. Ay dili man kay kung hybrid sila makagas sila but it defeats the purpose of why you bought it in the first place. Bitaw no. Buguan ko pero dili lagi ko buguan ko ang inyong punto kay Ling. Kailangan man jud nako hybrid kay dili ko pwede na 300 maski pag 300 ng imuha Ling dili ko pwede ana kay need jud nako og 900 kay taga Davao ko need ko muuli og butuan perminti. Kana Mao mga ba? ingana nga klaseng istorya makasabot ko sige pag hybrid gyud kay dili jud pwede ang EV sa imo nga pure kay ang pure EV dili man jud kaabot ana good makasabot ko pero kung diri ra mo sa city lang jud mo and the casual nearby towns like magbuda-buda mo dito ra mo sa 300 kilometer range and up kay na ba 500 na ba ya mga Volkswagen Ay, 500 na Kaya na di ay 500. oo na Volkswagen na 500 plus ang range na MG the MG4 long range kay 500 plus na ang range amo 300 plus ang range di ba isip mo ba ay mo pagpatakag palit atong gwapo kay tan-awon lagi ang BYD nga sa to tang man to nga model so man to 100 kilometers Tang ina. gani tang lago talagi moto this is not to completely hate on BYD kay naaman jud sila'y model nga 300 plus ang range kalimot lang ko sa Seagull ba to BYD Seagull pero daghan dili ganan ato kining gamay kay siya nga car mora siya amo ang car kanang pang 4 people 4 to 5 Ay, sige, ako lalay palitan na pechot. Kaluoy. oo nga na good mas gusto nila tong katong 110 kilometers kay dagkog ligid ang clearance sa ubos kay taas kaayo mura siya crossover nga kuan murag ka ng mga sabi na Nissan adili ka ng mga terrain Gusto diba? nila na pang off-road. Murag off-road ug now but Pero you dili should- ka off-road kay dol raman ang iyang maabtan. di na mo kaabot sa kuan asa mo mag-off-road Marilog di na mo kaabot og Marilog
ay makaabot siguro mo pero di na mo ka-charge pagbalik niya usaon ninyo asa man mo charge dito magay kuryente dito sa Marilog usahay ma-brown outan pa lang mo dito no sa naman taon mo Hala patay mao na ang inyong i-anticipate no kanang dili gyud mo dapat magsalig nga kanang pag-abot ninyo dito nabi daw tayo ma-chargean dito. Kay what if brown out? mao gani kami pag maglakaw mi dapat ang plano na mo ing ani dapat ang lakaw na mo pag-abot na mo makabalik gyud mi kung dili man mi makabalik dayon dapat overnight gyud mi dira kay mag-charge mi ing ana ang level of planning na dapat pagabuhaton ninyo okay ana lang na siya guys Okay. ana lang na siya O to send But your story. O niya, Mano ta. pagkaman. Dili na humana na ta. Go. Ala, nanood na siyo. Nang lood na. To send your stories or to give us something that you want us to talk about, go to our website, diliniadvice.com, fill in the form, or post a story to our Facebook group, Dili ni Advice. Wala ko yung Atangin ninyo. unsay atangan? Ang next na mga episode kay si Brooklyn Beckham lagi. Ay, next episode na? Okay, sige. Kay about na siya sa kanang ay dili na. Next episode na. Kanang kuan siya Umagad versus Ugangan, okay? Okay, sige. Maldita ang umagad, maldita po ng ugangan. Kinsay madaog, abangan sa susunod na kabanata. Gani no. Sige. Mora to guys. Moro to, thank you guys sa inyong pagpaminaw, everyone. Bye. Buisit ka Converge. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships ug uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash ug coffee.com diha sa website. Napod mi mga baligya nga merch sa among store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, maura to guys. Daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye, people.